ang atong paesplikaron gyud para naton tanan pag-educate na to kabahin aning pag-convene karong alas 3 hapon sa impeachment court pero di pa dayon magsugod ng trial ha. Unya pa ni magsugod sa Hunyo 10 daw matod pa ni Senate President Alan Peter Cayetano. So akong paesplikaron dinhi ang tuning gituyo lang gyud kani inig-imbitar na ko di gyud ko balibaran. Dako na ko ning garbo nga di gyud ko balibaran. Anak og kanhi senador, anak og kanhi gobernador. Kasi Senador Rene Espina karon di sa atong atubangan ang veteran journalist, broadcast og print si Sir Eric Espina. Sir Eric, may buntag nimo sir. May buntag kuan Oscar ug may buntag sa tanang namati sa tanang kasangkayan ko, kasimanwa, mga kauturan, mga kaigsunan. Sir, karong hapon ba? Alas 3 sa hapon. Ipasulod na ng Crimson Robes daw pag-convene sa impeachment court. Unsa may bot pasabot ani Sir Eric? Kuan no kaning lately I have been monitoring ang mga statements sa atong mga kauban sa buhat. Na sila yung mga gipangkuha nga mga matawag natong mga experts. They are all experts. Pareho ko na sa Dr. Good nga puro Mga na sila espesyalista. pero pirmi po na silang maingon, get a second opinion, get a third opinion, get a fourth opinion. So if they're all experts, there are 4 opinions. Na gani ningon nga mudol kag tulo ka abogado, ang makuha nimo 4 ka opinion. Sino pasabot na sir? Karon po ko na. Di ba? Pasubutan na, dili sila magkahiusa. Lain-lain bag punto de lain-lain vista, punto, oo. lain-lain mo yung kuhan. And then, di na ako gipaminaw, gimonitor recently sa radyo, nga usa ka abogado, taga Cebu sad, ingon siya, kanang fourth quid sa Tagalog, kuhan ko no, kanang kinlalan, andyan ka agad. Unsa pa siya karon ura-urada na to diha. Orada, murag diha, no? Sabi siya diha gyud. Kanang fourth quid, na-define naman na sa Supreme Supreme Court. Court nga within reasonable time. Number 1, within reasonable time. Let's not forget that the Senate is allowed, is permitted, is mandated by the Constitution to make its own rules and regulations. Bitaw, humana ilang i-explicar. Now, number 3, the Supreme Court also realizes that it is one of the 3 branches of government. Congress is one of the 3 branches of government. Therefore, murespeto po sila kung kutob asara pod ang ilang tugkaran. Ang ilalang gitanaw kung naay kalapasan. But reasonable time is not right now. O di ba? Kamo yung gani kag forthwith, hindi ibig sabihin yan ngayon. Bitaw, O, dili, daghan kay sir. Tagalog ba? Nga murabag ay lang pagtuo nga mo yung gani kag forthwith ngayon na. Hindi. Maya-maya ng konti. Daghan mo kayo nang gawas nga muna. expert sa social media nga diha lagi kuno dayon. Immediately. Hindi pwedeng yung immediately. Dili napay mas grabe na. Now na. Now na. Ina na ba? Pero ang pasabotan na is hatagi glugway gamay ang proseso nga mulihok sad, di ba? Kay tanang butang namagay murag sinugdanan and then padung sa kuan sa katapusan. So I just want that settled no. Kanang forthwith is not ngayon na. Hindi now na. Pero within reasonable time. Dili undue delay po. There's a difference ha. Undue delay na po gito. Pentisang di na sa ni mahima yun. Mailhan man po na nato nga mura gidugay-dugay ba? Pero matawag ba ni Anjo Delay sir? Dili. Katong kang si Escudero nga ato sang karabang huwato na to ang Korte Suprema. So di man tingali na ma-control nila ang Korte Suprema po at the same time. Ako lang ni. Kay kuan lang, if you want to follow the constitutional process, kabantay ko walay nagpagawa sa ani no. Siguro kay tungod naka-decide na ang Supreme Court. But from my perspective, I just want clarity na. Maklaro lang ba? Remember, katong original impeachment complaint was not dismissed. It was archived. Oh, pero unsa to sir? Kanito putong tingala na pita. I want to know what is the status of the original kato. impeachment complaint. Katong una gyud katong last year. Even assuming that the Supreme Court said nga di na pwede. Bitaw no? But
kuan man, if you want to create a constitutional crisis, na senador ana mo barog moingon nga, Your Honor, I would like to find out what is the status of Lagi. the original impeachment complaint. Actually, wag ito mamatay ha. Ipagkatuog lang to in the meantime. Yes, gipakatulog to siya. So, Sakto na. that's a very important Wali question. manggawas. Balita sir ha. Mo na akong punto. Oh. Nganong, walay ni barog nga senador, ningon nga, we'd like to know, Your Honor, what is the status of that? And then, and then, na mo file og case sa Supreme Court. Let's put the Supreme Court to clarify this. Nga, So, patay na gini. Di na lang mo ni buhi on rin. Kaya na may was kanuha. it, mo magari, there was a debate, diba? Dismiss it or archive it. So, mo na itong kang Cayetano, you just archive it. Kaya silang bato sa una was wanting to dismiss the impeachment complaint. Yeah. Pero di na nila mabuhat kay tungod sa gawas nagkagubot na. Na yung mga tao, Lain kampo ang mga supporters dito. Dito ang Tindig Pilipinas. Mm. Dito si Koan, Kiko D, Kiko Aquino Pagumangko D. ni Noynoy. Oh, mo na siya. So, para dili pod mga suko ang mga tao, gibuhat na lang nga we will archive it. Pero sir, Pasabot sa archive is pwedeng banhawon. pwede ba nawal wag ipagkatuog lang in the meantime. So that means kung gipakatog nimo naa di na siya. So- Karon to dismiss it, to remove it from being archived is to report it into the committee or report it into the Senate. sa, sa impeachment court yun mismo. No. First you ask for the status. And then the question is this, if you really want to do away with it, then you have to bring it out of being archived. Tinuod sir. So if you are bringing it out of the archive, then buhi di ay. Naara di na siya, natulog lang di na siya. Wag tinuod sir. Kaya tapos to tika. So that can be a constitutional issue. I'm not saying that is that will be it will be a big problem that you can bring to the Supreme Court and ask nga, what will happen to the archived impeachment Lagi. original? Hamay atong sayo na katong primero or katong ipakatuog or kanero bago. O karon, and then number 2, kung mo decision pod ang Supreme Court nga moingon nga Una usa. naapaday na siya. Oh. Buhay ra yun. We will take judicial notice of this so that you have, hatagan mo judicial notice sa Supreme Court that we have an archived impeachment complaint. Oh. So how should we proceed with this? Is the status of this original impeachment only hibernating, legally hibernating, or is it already also motu proprio because of the decisions that you made regarding the actuations of the House of Representatives? Also, automatically Wa gyud ko kabantay pud ala. Actually pud wa po'y mga abogadong ni kuan lang amugawas sa mga newspapers kana sa mga broadsheets ba. magdebate ang Senado, magdebate na pong Supreme Court. Panlitan lang ni hawa ko ningon mo ni mahitabo ha. Panlitan lang kay ato nang subayon kay legislation, law, the executive have processes, they have procedures. Gibutang na din ha in order nga natay subayon ba dili ba muli ko. So question is, how do we dispense of the archived impeachment complaint? Pastilan. Karon pa ko kahinomdom gid ana sir sa tinuod. Diba? Ikaw ra kay wa man ginagawa sa na akong question. Di ba ka ang Senado sa 24 upat ray abogado? Magsuong Cayetano, si yes, Escudero o yes. si Marcoleta. Kinsa among the four? Ang mo raise ani nga question. Unsa man wala ako nituboy kung kang kinsa ha kay pero yes sir, sa imong tanaw lang. wala gyud ko'y kolor ani kay ang atong istorya ani kaning usaray gyud kamatuoran para sa tao kay lahi ang akong butohan, lahi pod akong usahay akong tinuhuan. Basin ha, sir. Sa upat naa naman os majority pero opposition sila kang grupong Cayetano. Upat puro abogado ni upat. Oh yes, correct. So somebody nilang upat mo raise. Unta just murabag to borrow the Patay term to borrow the term of Ombudsman Remulla, somebody threw a constitutional monkey wrench. Monkey wrench ba gilabayag monkey wrench problema na pud ani. Unsa magay atong kuan ani asa magyud ta padung ani. So posible ni makapadili na pud sa trial tingali sir. If ever. It can be initiated within the Senate and say, Mr. Senate President, I'd like to know what is the status of the previous impeachment complaint. Did we dispense with it?
So moingon sila nga majority man sila ron. is it automatically dead because of that Supreme Court kuan? So dili Decision on maka-decide. action on this. Sir, maka-decide ba on their own ang Senado? on that question? Ang Senado, yes. They can create a constitutional crisis because they are a co-equal body of the Supreme Court. Okay, three branches of government They sila man. they can, yes. Actually, technically, if they want to kuan kanibang not to obstruct the current impeachment movements, but to kuan ba? To just find clarity para lang maklaro kung unsa magito siya. Natulog ba na siya? Nabas junior sa kwarto o wala? Namatay na ba yun or buhi ra? Pagaw sa ko nas junior kay mamahaw na. Inana ba? Karon gyud tinuod lang ha. Why ni brought up ano sir? But that will create a constitutional crisis. Definitely create a constitutional So dunay crisis. possibility nga ma-delay na sa Mas magubot pag yun. Mas magubot pag yun. Because unsa man na siya, maghuwat na siya din ha. Unsa man nara siya sa kwarto, unsa di na to napagawson, di na dili na mamahaw, mamaniod to. Kinana ba? Ingana ng tampungan na para makasabot mo. Kinsa may unahon na to nga kani mang nauna kari kaduha. So daghanag question ani. It will put the issue of the current impeachment complaint in question. I didn't say nga kuan ha, ingon ko makapangutana lang ta. Kay ngano man kung banhawon na sa Senado, moingon nga we have to dispense with it. Kung ato nang banhawon, pasabutan na gipagawas nato si Junior og niingon ta nga pamahaw na kay para makalakaw na ka. Bago na diha. Oh. Kay gipatug naman ka. So karon kung mo gawa si Junior sa iyang kwarto og mamahaw, pasabutan na napadi ay dapat si kinabuhi gid ha. pasabutan na buhi pa di itong original impeachment complaint which kicks automatically the 1-year ban for the second impeachment complaint. So kutihan eh. So okay. sir kanito ra. Kaya wala man nila gi-dismiss. Wala man nila gi-dismiss. So ang kani kaduha pagkatulog na sa ni. Mura ginana na po siya. What time? What will we do with the second? Well, because we have, Your Honor, we have to dispense with this original impeachment complaint. What time? Not unless we are saying that automatically, because the Supreme Court said, wala na siya, kita po, the senators saying na, as impeachment judges or justices saying na, oh sige, wala na rin to. So it becomes now a question of numbers. Pero og moingon ang naay mo question it now adto sa becomes- Korte Suprema. That is another way. Somebody can question, go to the Supreme Court and ask for clarity. Or one of the senators can do that. Any taxpayer can Bisag kinsa can do that. But my point is this is a question of numbers again. If the numbers say bring out the kwan, The first impeachment ha. bring it out so that we can dismiss it, patay na. That means nagbuhi-buhi din ng iyong panuway. Pastilan yati. Karon at tinuod lang ako kay tagata mo backgrounder ha. Kini Sir Eric, dili ordinaryo media dito sa Manila kay dili ni dunay higayon nga. Sir di ko ka-recall exactly basta kita ko nimo usa ka sa mga panelist nga imong kauban sila si PA, awan po si nila ubang mga abogado. Nga murag ang mga abogado dili ka kita sa imong wisdom ba. But murag musakay sila mo subscribe sila sa imong gisulti. Okay. Kinsa to nga impeachment? Kinsa to? Akuan man good, Frank Castorya kuan, Oscar no, kaning di man sa panghinambog tungod di sa akong papa, dili ni tungod nako. Kuan kaning ang una na akong presidenteng nailhan was Diosdado Macapagal. Papa ni Jimmy. Papa ni Jeme. I was 3-4 years old. Di na sa among balay sa Guadalupe. Kaya doon ka presidente mo inaanha din na, no? So, I have met all of the presidents. I have talked to many of them. And then, nako'y theorya sa akong una-una nga akong nakaistorya si Rene Sagisag, nakaistorya na ako si Sir, JPE. pagtunti ka, tagadaan bandayan asawa niya, di ba? Kinsa? Rene Sagisag. Bisaya. I am not sure. Kay Nakaistorya me before. And interview. then, di ko kasyura na kay ang lalaki ra may atong kastorya. Ay. And then, Pero siya istorya at the time, ha? si Tony Cuenco, si Aning Tony Cuenco, ug si Pabling Garcia. Kanang upat na kastorya na Itong nako. higa na Nako'y matawanan. nakaistorya, ana. Pagkauman, ako silang gipakita sa akong punto de vista. Ang pirmi ko nilang pirming ingdon is, kabalo ka Eric, siguro, kinala mo balik tas 1935 Constitution. Mo na ending sa tanan nila. Wala akong nakigbibate ha. Nagkuhan lang sa Tagalog, nagpapaliwanag lang. Pagkatapos na magkita sila, sakto maning batanan niyo. Sakto niyo. So balik ta sa mo na ilang ending na. Kay ngano ang katong 1973 Constitution na ay mga problema.
kaning 1987 Constitution. Samot. Samot daghang problema. So, muna nagkagubot-gubot ta kay walay klaro ba? Bitaw sir, manaw, ari ko sa ko na, balikan na to. Para aligre na tinuon nila, mo aligre ni. Karon po ko kakita po ani ha, kay Oo. wa ni manggawas, kato buhi man gitong unang impeachment complaint nga gi-archive or simple ha, sabi ni siya, gipakatug lang. Oo. Base sa ingon sa Korte Suprema. Now, pananglitan ron, sir, kaning ang impeachment court dili man gini evidence based by numbers ni kanang political game man eh. Ang tawag ani kuan kanang giabuso nga termino ba nga sui generis. Oh yeah. Dili baktin, dili baboy. Oh. Ano na ba? Lagi. Oh, nga naay parting political, naay parting constitutional. Ah. Oh, mo na siya. So, tapos imo nang ikasal ng duha. So ang mo quote ani sa mga base sa balaod sa konstitusyon karig yung mga prosecutors, but as to the votation na unya sir, Wala. kinig hukom sa judgment mo prevail magiring kaaliado. Wa pa ko ni apil, wala pa na ako gipa-apil ng punto nga nabay magahinan pud sa kada na hearing. Oh. Yung nana na lang tampungan. Nay magahinan na. Pero- Depende na sa pilay Sir, ko. sir, Pilay sabot. by experience. Oo. Ikaw be. Kanang imo wala nga kay among ipasabotan Sir Eric dire. Wa di gidapigan. Ang kani iyang punto mo rin ako gikuha kay karon man ko ng hapon ang pag hukom na kay ilam ring wa mo kuno usbonon atong mga provision sa kuan nila unsa nang mga litra diha sa impeachment trial. Ah. Pero ako nang gitoyo Sir Eric adtong niaging Biyernes nag-invite ako sir pwede ikaw ma-accompany karon para mapasabot kay Tagalog, Bisaya ug alam na in basta. English kay master kayo pero Oh. ari ka din sa pagpasabot mo naa magoy labing duol nga murag Cebu kay example mo ni akong gipagwa kay wa man ni siya gidapigan tunga man ni ang ako lang ginaani dili gyud ko matunga kay ang akong gitan-aw pod kani magong by numbers numbers game. Numbers, it is really going to be a numbers game. Oh. And then, here's the thing. Mo ni importante karon ani. Nagya po yung mga kalihukan nga gustong ilisdan ang current Administration. current Senate President. Yeah. Nagyapon. Murag na ay And then the problem is this, sakto ka, upat ra may abogado din ha. So, Upat ra. kani simple ra kay ni akong pangutana, dili ni pamulitika. Kung musud ta sa usa ka dakong kalihukan, batok sa atong balaod, batok sa atong batakang balaod, sa saligang batas natin, an impeachment process, would you rather have a lawyer or a non-lawyer? Mora mo na. Simple ka. Yeah, to yeah, preside yeah. over the impeachment trial. So, which is better? A non-lawyer or a lawyer? Mora na. Yun na. So, ang pakutana, kanang upat ka mga abogado, murag, suporta man ang Alan Peter tanan. Oh, yes. Oh, yeah. So, ang mahitabo ana, it has to be a non-lawyer kung ilisdan ang Murag ang di- Senate presidency na Sir- po. So, gubot kayo. samok man kay Masamok. katong mga abogado lubagon magtamas ginawa og di na lawyer ka ikaw may presiding officer. Oh, maglisod yun ka. Maglisod ka. So that's why, moro po na yung mga pangutanan nako. I'm not saying na dili nila pwedeng ilisdan ang Senate President. Naagyo na nila because, kabalo ka, Oscar, ang atong, Kinamangay naman kanila atong Biyernes. ang termino gamit is kudita. Oh, yeah, correct. Oh, Pero may na, madungog nimo sa kuditahon sa Senado. Oo, sige, kudita, no? Sa panahon sa una, sa akong papa, wala na kudita. No such thing as a kudita. Simply because, dohara may partido. Naatas mayoriya. Kuyog kita, palitan, parihotang liberal kuan, Oscar, o parihotang nasyonalista. Mas daghang nasyonalista senador, usaw mo pagkatangtang nako. Ang mubanos lang nako, lain na pong nasyonalista. Pero dili, ang kaatbang. Bitaw. Kung liberal ang mayoriya, ilisda ng Senate President, ang iilis, kuan rapod, pareho ra pong kapartido. Sa lower house, same gyapon. Si Speaker Laurel, who was nationalista, giilista ni Cornelio Villarreal, which was also nationalista. Di gina mahitabo nga nationalista, mahipuntag liberal. It is based on the majority. That's why we have kuditas because wa na may partido. Wa naman puro sa pasta Kada grabe. usa partido naman. Ang wa na budako kanila lang birthday party na lang. So, sir, ako gi-question. Kaniron og moingon ka nga upat ra ni sila. Kadtong panahon ni Tito Sen, siya ay Senate President, giingon niya nga naay impeachment administrator
Oo. Iyang giingon nga si Kiko Pangilinan kay abogado. Mm. Kani unsa man to iyang pasabot kung ikaw imong wisdom sir, Well, unsa may pasabot og impeachment They're looking at administrator? the possibility of maybe Kiko becoming Senate President. Kay abogado man na. Oh, di ba? So, Si Kiko is a lawyer, so pwede I don't know, upat ba na, lima na sila, no? Basic, pwede siyang Senate President. Pero acceptable ba sa publiko or sa Senado nga buhatong Senate President si Kiko Pangilinan? That's the next question. kay ang importante mo kun ani sa mga ordinaryong tao lang Sir Eric. Ang kaning ang presiding officer sa impeachment court ang Senate President as usual. Actually, ang tinoda ni no, nga wala ni nakitaan sa publiko, pero walang no ginisulti na ako ni Oscar kay basta niya masilo ng uban natong kauban sa Senado ba nga kailasad ta ba mura pag moingon niya nga ano ba to si Eric parang nami-personal dito Bitaw. misunderstood ta ba dili ni pa-personal pero ako lang kitanaw kanang Robert Rules of Parliamentary Procedure. The presiding officer is disallowed from making comments or to participate in the deliberations. His job is just to preside. Now, if he wants to make a commentary, he will yield his chair. Now, I will- aron magdebate. to form part of the discussions. Yes. Pwede na siya. So, I am yielding my chair to senator like this because I would like to participate in the deliberation. Dili kay pag humagstorya ni aning usa, magkomento ko. Murag na semi-informal ang procedure sa parliamentary procedures. So kani posible si SP Alan Cayetano lang. Posible ba sir nga katong kang irap si aning Although Tatay mga Nene? abogado na sila ha, ang uban na nga nagkomentaryo abogado na siya, but they are aware of somebody should stand up and say, Mr. Chair or Your Honor, I think you are point of order, you are participating in the deliberation. Bitaw no. Your job is to just simply preside and make rulings on So, our motion.